Ug Coke, sayo man kay ka nag-inom og Coke, nak, naunsa man ka? Di ba na pwede mag-inom og Coke nga sayo kaayo? Asa naman pud karon? Balay. Unsa man ka? Bundura. Milagro og binutan. Pakan aning iro ha? Oh, naghangad ng iro. Mga anak ba yan na? Mga anahin na po itong barkada ni Moron. Muta. Nabasing magdadakag bayad diri na pod. Bal. Dabal. Ayaw jud pag anad-anad og dalag bayad diri sa balay ha. Kay kasagaran ba yung mga batanon magdalag bayad uyab nila diri sa balay. Sila man. Inguro ba to si Dave na kay uyab? Tinuod to? Naapa. Tinapa. Naapa. Di na lay kamutugan sa kuha og na kay uyab na. Kanong di man kamutugan? Wa man ko uyab. Sa mga tugan ako. Ah, very good. Muna akong gusto ba dili magtago-tago og nay uyab. Kay gamay pa ka musulti jud kag kinsa imong uyab. Di man ko manghilabot kinsa imong uyabon. Pero di lang mo hilom-hilom kay wa ta kabalo ba sa mga panahon. Ya magunsa pa ka diri ron, manghinlo ka ha? Sigurado jud ka kang manghinlo ka na. Wala ba jud ko kakita ito ng hinlo? Pertir ba jud daw ngang tapulpula? Human naman imong birthday magbinut-an nagkakani. Ha? Unsa may imong ikapasalig na kuana nga magbinutan ka? Mugas ko. Manghugas ka ya. Di na ka mga bayad. Binuang na may bayad. Ah, mangayo di kag bayad sa kuwa. Unsa man din pagkahugasa din mangayo pa magbayad. Lain sad. Ay, unsa man din mangayo di kag bayad sa kuwa na? Nah, pila pod? Isa ka na karon sildo mo. 1.5. Ala ka, Ginoo ko. 1.5 imong payo. Nung saon mo po na nimong 1.5 intaw na nagsweldo? Paayos bike ba? Ang repack daw. Di ba niingon na magagipayo na nimo ng bike? Kulang pa na eh. Daghan ba yung guba-guba? Hugas og plato akong isweldo 1.5. Dugay ma. Labi mo mga sanina ron na imong mga brief ha. Sinadya pakauna ni kay oh. Buntis nang anak na biyan eh. Ay napasag din imong manghod. Mura ba kay laing manghod kadara? Monitor to imo ang pagwangkon dito sa sulod kay duha ra to kabok. Dakuha pa ng 1.5 na koy. Grabe. 1,000 ra siguro. Hugas plato. Hugas plato 1,000, ah, 1.5. Grabe naman ang mahala po nimong presyo eh. Ako na lang kay hugas ka nya 500 akong hatag duminig sweldo. Grabe. Ay lagi sige ginom man ang Coke lagi kay buntag pa. Makadaot man na. Di ni mataanan niyo eh. Gaya jud kay kag ulo ba.